nice kaayo ang weather sa Dubai karon. So kung plano is mag-jogging ko sa gawas. Okay, winter man diri sa Dubai. So kalami sa weather. Lami kay jogging karon. Tempa sa dabi tanaw na tundalan. Oh. I think na ako'y nalimtan sa kwarto. Di na ako ganahan mag-jogging. Naglain man akong buot. Naglain akong tiyan, guys. Next time na lang ako mag-jogging. Hi guys. So ganina nagbaha. So nibalik ko no kay naglain akong tiyan. Karon medyo na okay na akong tiyan. And then since baha, nagplano ko mag-swimming na lang ko para at least maka-exercise ba instead of jogging. I-check daw nato ang dalan. Pwede na ba mag-swimming? Uy. Wow. Nawaha ang tubig ko. Ito raw eh. Tempa sa guys. Murag gamay na lang man ang tubig guys. I think di na lang ko mag-swimming. I think murag katulgon man ko gabi naman. Di na lang siguro ko mag-swimming. Baklay na lang siguro. Guys, isa raw ikaingon sa nagsigop sa mga tubig sa dalan namo. Grabe siya ka KJ. Grabe bay. Nawalaan kong trip. Mag-swimming na unta ko ready na kay ko mag-swimming. Gisigop ang tubig. Grabe, basad kaya ano yung mga tao eh. Ay, guys, sambot na lang ani. Mag-jogging ta, gibahaan. Gusto ta mag-swimming sa baha, gisigop ng tubig. Saan naman yung kinabuhi ani eh. Palit na lang tag shawarma, bigi. Gutom man. Kalibanga mo ganyan na good guys. Hello guys, may buntag. So gahapon kagabi na bad trip ko no kay gisigop na nilang tubig. Wa jud ko katulog kay kakaulit ko sa kinsa nagsigop sa tubig. So karong adlaw akong gi-check ni ara ang suspiksado. Muna siya guys. Muna siyang nibasag sa akong trip. Salamat kayo ha. Guys, kanang padulungay ng takog jogging ba? Tanaw ra gud na mga taro pang jogging. Kay gisigop na biya sa akong amigo ang tubig, di ba? Sa dihang nag-ulan ng giatay. Di na ka jogging, sayang kayong atar. Tungod nimo ba? Bawa na ko exercise ba? Dako nagsamot ako mga bilbil, skilid. Salamat kayo ha. Salamat.